Good day, this is Pastor Dong Zapanta. Igsoon, tuguti ko ninyo sa pag-share sa makadiyot sa pulong sa Dios. Ubani ko ninyo, ang atong Dios, pinagi sa atong Ginoo Hesukristo, muayo sa tanang sakit o balatian. Katong grabe na nga mga balatian, kayang ayuhon sa Ginoo. Gibuhat niyang langit ug sayuta kana pang imong balatian, cancer man na, HIV man na, AIDS man na, unsa man ang klase sakit, lupus man na, mga bugon, no, nga nanay carcinoma o cancer, kaya nang hilison sa Ginoo, kaya na nga ayuhon sa Ginoo. Bisag unsang balatian nga gibalibara na sa doktor, wa nay kaayuhan, gideclare na nga hopeless, pero sa Ginoo adunay hope, adunay paglaom, kay siya usa ka gamhanan nga mananambal. Dangop ta niya igsuon kining atong pag-ampo karon, makaayo sa tanang mga sakit, labi na sa mga grabe kayong mga sakit. Ayaw ibaliwala kining atong pag-ampo karon, kay ayuhon sa Dios pinaagi niini ang tanang balatian nga dili na maayo sa doktor o wa nay kaayuhan, hopeless na. Karon ang imong paglaom, karon ang imong kaayuhan, kagawasan ug kaluwasan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Marcos 11:24, bisag unsay imong pangayoon, kung imong tuuhan diha sa imong pag-ampo nga imong madawat, imo gyud kining madawat igsuon. So mag-ampo ta, mga istagpasaylo sa atong mga sala. Sabat ni pag-ampo, Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. Akong ginulsulan ang akong mga sala. Ginoong Hesus, ako kang gidawat sa akong kinabuhi nga akong personal nga manluluwas, nga namatay sa krus ug nabanhaw. Maghari ka sa akong kasing-kasing. Karong adlaw akong gitugyan ang akong kaugalingon kanimo. Hasta ang akong mga balatian, Ginoo, tagai kog kaayuhan. Sa ngalan ni Jesus, ako nagpasalamat. Amen. Ako na lang mag-ampo igsoon, no? Ayaw ibaliwala ni kay hilison sa gahom sa Ginoo ang tanang mga balatian nga grabe na kayo, no? Kanang lala na kayo. Wag tangon sa Ginoo, ayuhon sa Ginoo. Tagai ko sa imong testimonyo, muhatag kog number nimo igsoon para imo kung matawagan o mateksan or imo kung mapahibalo diha sa comment section sa atong YouTube, no? Magampo ko. Amahan nga langit nun sa ngalan ni Jesus, kining akong brother, sister, mom, sir nga nagapaminaw karon Ginoo, nagatanaw niining video. I pray Ginoo nga ikaw magahikap kanila Ginoo gikan sa ulo ngadto sa palapa. Akong giabog ang tanang espiritu sakit balatian, espiritu sa kanser, espiritu sa carcinoma, espiritong dautan sa lupus, sa HIV, sa AIDS, sa bisan unsang sakit nga malala, mga sakit nga grabe na kaayo. Akong gibadlong ang demonyo, ang yawa nga nagsakit kanila, kung pahawa diha sa ilang kinabuhi o kung gimanduan nga maayo ka. Sa ngalan ni Jesus, gikan sa ulo ngadto sa palapa, ngadto sa imong kinahanglan, maayo ka. Receive the healing power of God. Receive the healing, the life of God. In the name of Jesus, I pronounce you are healed by the stripes of Jesus. Gikan sa ulo ngadto sa palapa, you are healed, you are healed, you are healed in Jesus' name. Tanang klases balatian sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, mamaayo, matunaw, malusaw sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.